Job Kapitulo 18. Si Bildad mitubag, Job, dili ka ba gayud mo hilom, kon mamati ka lamang kanamo, magkasinabtanay unta kita, nganong naghunahuna ka man nga sama kami kabuang sahayo. Gisakit mo lamang ang imong kaugalingon pinaagi sa imong kasuko, biyaan ba sa mga tao ang kalibotan tungod lamang kanimo, mga balhin ba ang kabukiran tungod lamang kanimo, mapalong ang kahayag sa taong daotan, ug dili na gayud mo siga pag-usab. Mungitngit ang suga sa iyang tolda, kaniadto lig-on. Ang iyang mga lakang apan karon natumba siya, biktima sa iyang kaugalingong tambag, nalitag ang iyang mga tiil, ug dili gayud siya makalingkawas, may gandam nga bitik alang kanya, may litag nga gibutang sa iyang dalan. Gilibotan siya sa kakuyaw, ug gisunod-sunod siya ni ini bisag asa siya paingon, kaniadto dato siya, apan karon wala na siya inahot, ang katalagman andam nga mosalo kanya. Gitakboyan ang tibuok niyang lawas sa makalilisang asakit, ug nangalata ang iyang bukton ug paa. Gitaral siya gikan sa iyang tolda diin siya nagpuyo nga malinawon, ug giguyod aron paatubangon kang hari kamatayon, karon mahimo ng puy-an ang iyang tolda, tapos kinibutangig asupre aron mahinloan kini. Nangalaya. Ang iyang mga sanga ug nangauga iyang mga gamot, nahanaw ang iyang kabantog ug wala nay nahinumdum kanya, abugon siya gikan sa yuta sa mga buhi, gikan sa kahayag ngadto sa kangitngit, wala siya'y kaliwat. Walay mo dala sa iyang bansagon, gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, ang tanang makabati sa iyang gidangatan mangurog sa kalisang. Kini ang dangatan sa mga taong daotan, ang sangkuan ni adtong dili mo ila sa Dios.